dako. Sakay ni Jesus sa sakayan, ang tao makaniadtong giyawaan, nagpakiluoy kaniya sa sa kadagatan. Panalangini ang kadagatan. Kansang mga bunga niini, among gikabuhian. Panalangini sila nga ang panginabuhi, gikan niini. Hatagi sa madagayaong grasya, gumikan sa imong panalangin. Iiway kami sa mga disgrasya, hinunua, ipabati ka namo nga ikaw uban sa among paglawi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babay nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mahal nga kasing-kasing ni Jesucristo, putli nga kasing-kasing ni Maria, masinugtanon nga kasing-kasing ni Jose, San Ignacio sa Loyola, San Miguel, San Gabriel, San Rafael, kamong tanan mga santos o mga angheles sa Dios. Together, angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Human sa katapusang panalangin, ato na itugyan ang atong mikropono sa in-charge sa programa. Oh. Ara. Ate babag dad. Jo ate babag dad jo. Oh. Makuha mangyapon ka kuya. Oh. Wala lagi puro magtalikod.
Salamat bro ha. Giyuray nyo! Uy, ito na PC niya, mababag na na oh. Uy, Mabisiw! PC matanda mo imutan. Ah. Ay, hala. Maglimas ko lang. Ah, sige, sige, sige. Oh, diyan na sir. Okay na, sir. Ah. Ay, patuyok ni. Hello. Ito tayo kabuti yung tao. Sundan eh. Tanawa na yung tigboto, pabulot-bulot inoon. Kasi ko ano? Pinunsa man ako na ni. Maratulon dito. Mga tiguang. Tiguang ba, pagluya ah. Pero bawal mo sa tigulang ka. Pero basta kabalo lang lamay, pwede mo daw. Na may life jacket mulutaw man. Sugod na sila glabay sa mga bulak. Napay ka na, nahulog. Napay, titaw sa bayang akon. Ibiba. Ibiba. Ita-ita nila sa dagat. Ama to helicopter lagi. Wala dyan lagi. Naana gani kaganina nagsagig misa nagsinamok. Tuloy, pero magdubong halusos ko. Naman daw to karon gud kay magbiba man daw to petals lagi. Siya din na taasan day. Hmm. Kaya ang mga pambutag na kanang magdudunod sa bitaw. Dapat ka dapat sila lang dahil lang banting kanya mga Chada pud mo. blue blue puti ba para sabay din kuan. Lagi nasara naman kadiya. Dapat ibantay na yung pilit. Na naman sa atong luyo niya. Ano eh?
Meron po. Mura siya tapuri. Ano? Ano, wala kang kita ba? Ha? Sana all malit. Late ko mga boss, pero dili ko mabsin. Ay, late siya, 4 ka oras. Linya, rabo karon daw. Saan sa lugar na diha lugar ang Ano sa container? na? Ito sa una nagkuhan. Oh. Kung atong mga gagmay dili. Kano niya no? Kauno sa Burikan. Nahulog silang petals bay. Ya, okay na lagi kan siguro. Gani. Matulog no. Ay mura nang hulog gid sila ilaning red. Red white, red white. Kani mga red ug white nga ganang pikas-pikas ug kayo. Oh, gituyo man eh. Kay makuan ra pud sa mga kuan ba? Malata ba, malata na. Sa katong kupiti sa katong malata. Mga daot gito pud. Dito ka gabi sa kuan. Kamakaze? Oh, Wala eh, gura ko ni dalikyat ito ni hawa ra rin ko. Live na ra yun. wala ko. Samok. Padayon ka sa giving of flags, Malaiban Chapel!